matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Ikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlang Martes karon pizza 14 ning buwan sa Hulyo ning tuiga 2026. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa itong mga balita, mga aktibidad alang sa pagselebrar sa National Disability Prevention and Rehabilitation Week, andam na. Iligan City nominado sa GCash Digital Excellence Awards tungod sa paling QRPH. Mga punong barangay giauhag sa pagtinabangay alang sa Hapsay Canal Program sa Iligan. Sa kauluhan, pagtestigo ni Matibag sa impeachment trial ni Vice President Sara gihangyo sa prosecution nga himuon karong adlaw. Herbusa nagluwat sa katungdanan isip kalihim sa Department of Health tungod sa isyu sa panglawas. Sa gawa sa nasod, Israel naghatag og intel report sa Amerika kabahin sa assassination plot kang Trump. Balita sa kinabuhing Kristohanong buta sa Pakistan giabsuelto sa korte sa kaso nga pagpasipala. Kini ang uluhang tudling sa itong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa Inspired and Preserved. Not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, andam na ang mga aktibidad alang sa pagselebrar sa National Disability Prevention and Rehabilitation Week nga magsugod karong Hulyo 17 hangtod sa Hulyo 23. Panguluhan kini sa Persons with Disability Affairs Office kun PIDAW. Sumala pa ni Consita Ariola, head sa PIDAW. Sugdan ang selebrasyon pinagi sa usa ka motorkada gikan sa KCC Mall padulong ngadto sa Luinab Gym kon Blue House. Tumong nini nga mapalig-on ang mga balaod og aksyon alang sa patas nga partisipasyon og inklusibong kalambuan sa persons with disabilities. Gibutyag ni Ariola nga pinaagi niining usa ka semana nga selebrasyon. Mas mapatigbabaw ang kalipay, pag-ila og ang pagatiman sa mga katungod og kaayuhan sa sektor sa PWD sa tibok syudad. Karong tuiga adunay timang The Right First, Legislation Forward Strategic Action for Equal Participation and Inclusive Development. Ang mga kalihukan gipatuman ubos sa pagtinabangay sa City Social Welfare and Development pinagi ni Evelyn Madrio og sa Committee on PWD sa Sangguniang Panlungsod nga gipanguluhan ni City Councilor Samuel Huertas. Gipaluyhan usab kini sa nagkadayang programa alang sa PWD sa administrasyon ni Mayor Frederick Siao. Gidawat sa kagamanang lokal sa Iligan ang Certificate of Appreciation gikan sa GCash. Human nakabot sa Iligan City Central Public Market ang labing minus 70% nga QR transactions pinagi sa programang Paling QRPH. Tungod nini nominado usab ang Iligan sa GCash Digital Excellence Awards alang sa pagpatuman sa luwas og hapsay nga cashless economy. Ang certificate nga gipirmahan ni GCash President o Chief Executive Officer Martha Sason gipresentar ni atong Pebrero 19 ning tuiga dito sa Grand Hyatt Manila ngadto sa mga opisyal sa Dakbayan. Pinanguluhan ni Mayor Frederick Siao, Vice Mayor Ernest Oliver Oy, mga konsehal sa 19th Council og Agnes Clerigo Mainat.
head sa Economic Enterprise Development and Management Office. Giawhagan ni Armian Aluro, head sa Iligan City Disaster Risk Reduction and Management Office, ang mga punong barangay sa Iligan nga magtinabangay aron mapalig-on ang pagpatuman sa Hapsay Canal Program sa syudad. Kini atol sa gihimong meeting kagahapon, Hulyo 13, gipresentar ni Aluro ang 12 ka bulan nga plano sa programa. Lakip nini ang paglimpyo, pagdiklag sa 50 kilometros nga mga prioridad nga kanal o drainage, pagtukod o pagbansay Hapsay Canal Brigade sa 20 ka barangay, pagpalig-on sa koordinasyon tali sa LGU, Department of Public Works and Highways o mga komunidad, pagpausbaw sa husto nga pagdumala sa basura sa mga target nga lugar o paghimo sa barangay level canal maintenance planning alang sa napulo ka pilot barangay. Gawagan usab ni Aluro ang mga punong barangay nga aktibong mutabang sa programa aron masiguro ang padayon nga pagmintinar sa mga kanal o drainage sa ilaang barangay. Gipasiug daw usab niya nga ang panaghiusa sa lokal nga pangagamhanan mga barangay o komunidad mauyawi sa pagpakunod sa pagbaha o pagmintinar sa kahapsay sa Iligan. Balita sa kauluhan, formal nga gihangyo sa House Prosecution Panel sa Senate Impeachment Court nga sayuhon ang schedule sa pagtestigo ni National Bureau of Investigation Director Melvin Matibag sa nagpadayon nga impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Gihangyo sa prosecution Representative Lawrence Defensor nga ioswag ang pagtestigo ni Matibag karong adlaw, Martes, Hulyo 14, imbes nga original nining schedule, Miyerkules, Hulyo 15. Nauna nang misulat si Matibag kang lead prosecutor Representative Jervil Luestro nga kung mamahimong sayuhon ang iyang pagtestigo tungod kay naimbitahan siya sa pagahimong Regional Summit on Scam Center Compounds and Transnational Organized Crime sa Bangkok sugod sa Hulyo 21 hangtod sa 22. Gihangyo niya nga mapailalom sa witness stand ayha ang iyang paglakaw aron dili malangan ang paghusay sa Senado. Hinuon wala kini gibabagan. Nakita usab ni Senator Judge Alan Peter Cayetano nga posibleng mamahimo kining bad president. Gisigundahan usab ni Senator Judge Sherwin Gatchalian ang pahayag ni Cayetano tungod kay mamahimong maapektuhan ang preparasyon sa tanang partido sa kalit nga pag-usab. Gipatina usab ni Trial Presiding Officer Francis Escudero nga wala pa nasupina ang NBI Chief. Gisupak usab ang bahin sa depensa ang naasoing lakang sugod sa pagsupak sa direktiba sa impeachment court nga 5-day witness rule o ilaang katungod aron i-cross-examine ang testigo. Sa katapusan, gitahasan sa korte ang prosecution nga isumiti ang mismong sulat ni Matibag kauban ang iyang travel authority aron masusi una sa mga senador ay aprobahan ang pag-usab sa schedule. Gilaumang maghatag og detalye si Matibag may tungod sa mamahimong opisyal nga investigasyon sa NBI. Sa sumala pa'y hulga ni Vice President Sara Duterte, batok nila ni Presidente Ferdinand Marcos Jr., First Lady Lisa Marcos o kanhi House Speaker Martin Romualdez. Kagapong adlaw Lunes, giatubang ang testigong si NBI Regional Director Jeremy Lutok nga nag-imbestigar usab sa naasoing aligasyon. Nagpadala na sumala pa si Health Secretary Ted Herbosa sa iyaang letter of resignation ngadto ang Presidente Ferdinand Marcos Jr. kagapong adlaw Lunes, Hulyo 13. Base sa kopya sa iyang sulat nga naka-address sa Department of Health, gisulti ni Herbosa nga tungod sa iyaang nanahimong operasyon sa tuhod, nahukman niyang kinahanglan niyang iya kining atimanon ang iyang kaugalingon. Gisulti usab ni Herbosa nga mopailalom siya sa extensive rehabilitation sulod sa 3 hangtod sa 4 ka bulan. Nangayo usab og pasaylo si Herbosa o galing napakyas man siya samtang nagsilbing kalihim sa Departamento sa Panglawas. Kasamtangan usab nga gipangayuan o pahayag ang tigpamaba sa Department of Health nga si Undersecretary Albert Domingo kalabot sa gikataho nga pagluwat ni Herbosa
walay kumpirmasyon sa pagkaron gikan sa Malacañang kalabot nini. May namduman nga nauna nang gikumpirmar ni Health Spokesperson Undersecretary Albert Domingo nga sugod Hulyo 6 pa nagsiklib na ang kalihim human mi pailalom sa tuhod replacement surgery. Gikataho usab ni Undersecretary Domingo nga nahimong malampuson ang gipahigayong operasyon o kasamtangan ng mipailalom sa physical therapy o rehabilitation si Herbosa. Kasamtangang mihulip kang Herbosa isip officer in charge si DOH mao si Undersecretary Albert Domingo. Balita sa gawas sa nasod, naghatag og bagong intelligence report ang nasod sa Israel ngadto sa nasod sa Amerika kabahin sa plano sa nasod sa Iran nga assassination attempt ngadto kang US President Donald Trump. Ang nasong assassination plot gikataho nga planong pagpanimalos sa pagkamatay sa kanhi commander sa Islamic Revolutionary Guard Corps kaniadtong Enero ning tuiga. Kasamtangan anaa sa numero 1 sa assassination list ang pangalan ni Trump sa mga giplanong assassination plot sa gobyerno sa nasod sa Iran. Balita sa kinabuhing Kristohanon, giakwit sa korte sa nasod sa Pakistan ang usa ka Kristohanong visually impaired human nga kini nag-antos nga mapreso sulod sa 10 ka bulan. Ang nasong kaso iyang giatubang mao ang pagpasipala human nga giakusahan siya sa mga nagtrabaho sa park nga nikupit sa ihang kwarta. Gipagawas ang nasong Kristohanon sa kaso human makit-an sa korte nga kulang og dili consistent ang mga ebidensya nga gipasaka sa prosecution. Gituhuan nga usa ang naasong Kristohanon sa mga biktima sa sayop nga akusasyon sa pagpasipala. O karon sa kahimtang sa pagpanabanan sa dagan sa panahon ang sentro sa tropical storm nga Jose anak ni mahimutang sa gilayong 1095 kilometros sa silakang bahin sa Eastern Visayas. Nagdala kini og gikuskon nga hangin nga 65 kilometros matag oras na adunay pagkusukuso nini nga 80 kilometros matag oras. Nang irog kini sa gikusgon nga 25 kilometros matag oras. Wala pa epekto sa nasod nga Pilipino ang nasong bagyo. Apan makasinati o mga madag-umon nga kalangitan ang mga dapit sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Metro Manila ug ang ubang bahin sa nasod. Makasinati gihapon karong adlaw og madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pag-ulan, pagpanulugdog, pagpangilat ilabi na sa dapit sa kahaponon kini epekto sa southwest monsoon og localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa dakpayon siligan ang kabugnaon na nasa 24 ug ang kainiton mosangko sa 31 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganihan sa alas 5:34 ug mosahop unya sa alas 6:29 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk-ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan silingan nga nagsibya sa balaang kasulatan. Pinasubay sa Inspired and Preserved. Not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon Pitzan sa balita lokal Coney Island. Sa ato station manager Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Magpasalamat og mingon. Mayong buntag Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.